Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palimay Drama. Ug karon nag-upload ta sa ato ang Palimay Drama compilation part 100. Ug pasensya jud kay mga listeners no. Nga karon jud ta nakabalik o pag-upload. Kay nabisi ko atong miaging mga adlaw mga listeners no. Ug karon tuloy-tuloy na pud ta no mga listeners. Kung usbon pagbalik mga listeners, kung balik-balik ko no sa pagpahinumdom sa inyo ha. Kato dahil hindi ganahan maminaw sa ako ang mga istorya sa ato ang pag-intro vlog. Pwede rin i-fast forward mga listeners dito ra mo sa ato ang drama. Ang minimum na to nga pag-intro vlog 10 to 15 minutes no. Hinaot nga masabtan yung mga listeners no. Kaya na nag-comment din Armando Lopez na dapat unahon daw ang drama. Sa padayon ang shout out. Pasensya jud kayo no. Kinahanglan jud mga listeners, akong pa sabton tamo mga listeners no. Kinahanglan jud na atay intro vlog mga listeners kay kung dili na ako buhaton mga listeners, wala jud atong channel no. Ma-reuse content ta niya dayon ta madawaton sa YouTube. Kinahanglan maka intro vlog jud ko mga listeners. Balag na ay malain sa inyo ha no. Pero daghan jud pud no nakasabot sa kuha na pinanglan nga natay intro vlog. Ang akong buhaton mga listeners, ang pagbasa na lang jud sa inyong mga comment, mao na lang na ato ang pag-gibuhat sa pag-intro vlog no. O katong dili jud ganahan maminaw sa ako ang pag-intro vlog sa atong pag-hisgot-hisgot, pwede ra ni fast forward no. Naot nga nasabtan yung mga listeners no na naadto tay pag intro vlog. Isa jud na nakapadayon sa ako dinhi no nga wala ta nag-use content no. Isa ta na dawat sa ato sa YouTube. Kung ginaot mga listeners nga nasabtan ninyo no. Kung basahon katong mga comments sa last nga gi-upload nako nga part 99. Ang first comment si Joseph Bacaro. Tagam Loriray, dukalan nagipirmi, reklamo man lagi kay naghapdos na ka Joker ba kayo. Salamat kanimo Joseph Bacaro no sa imong pag-comment sa atong mga drama. Si Kristan Villa, silent listener here, idol. Si Kristan Villa, silent listener here, idol. Malingaw kayo ko pero nay uban nga part nga gabalik-balik lang. Paminaw man gud nako from 1. Pero basig wala kayo gasen o kaagi, okay ra gyapon basta malingaw ko. Christine from Quezon City. Salamat kanimo Christine sa imong pag-comment no. Di na ako malikayan no sa katong ako na nang gisugot katong miagi no. Nga di na ako malikayan nga ang pagbalik-balik tungod sa kadaghan sa akong drama. Pasensya jud kayo. Mao nga karon naningkamo ta no nga ato na ni puli-pulihon atong mga drama. Perminti ta ga-upload no. Palami ay mo-upload ka punta o handumanan sa usakawi. Nick Niri, Lubi Pamor. Salamat kay kanimo Nick Niri sa imong pag-comment no o sa imong pagpaminaw sa atong drama. Joker kay to atong gi-upload no. Katong last na tong gi-upload Joker jud kay siya no. Lingaw-lingaw lang ta pagbalik jud no. Si Jude Polistico. Judy Polistico o Jude Polistico. Sos idol, sige na noon ko gahi ning akong tudlo nga usara kay grabe maning drama man makauwag. Salamat kay kanimo Jude Polistico sa imong pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment. Salamat kayo. Ikaduhang comment ni Jude Polistico, sige na daw buka ang baba sa buaya idol. Lingawa oy, sige lang kog katawa bisan na ikilat. Nalingaw kay si Jude Polistico no. Yang tulo nga comment, ang balahibo nga naibundok sa manok idol, lingaw kayo oy kay taler mabunhukan. Joker bitaw tong last na tong i-upload no mga listeners no. Malingaw kay ta ato no, labi na atong lubi itong balahibo sa manok. Kaufat nga comment ni Jude Polistico, idol ang bana sa iyang asawa dili daw ganahan sa amiga sa iyang asawa unya pagbiya sa asawa hangol man day kayo og taler. Nalingaw jud in taon si Jude Polistico no. Salamat kay kanimo Jude Polistico sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Lorito Kagampang, okay ra kaayo. Patod pa niya okay ra daw kaayo.
Si Ma'am Balbina Tafales, salamat sir na napod ang part 99 na anasad mi paminahon. Salamat kay kanimo Balbina Tafales sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. O pasensya jud kay ma'am nakatao jud ta wala naka-upload no. Sugar Santos, salamat sir sa kanunay nga pag-upload sa maanindot nga drama. God bless. Salamat pud kanimo Sugar Santos sa imong pirming pagpaminaw sa akong drama. Pirna si Roy, thank you sir sa nalingaw kaayo mi sa lubi jud, more lubi pa. Lingaw jud kayo. Daghan ka nalingaw sa akong drama no. Si Oscar Abaydog, salamat sa idol ug shout out ko sa bana nga mo kung mogamit mo sa iyong asawa ayaw dalia para di mangabit yung asawa. Di ayaw duain ninyo ang 1:5. Matut pa niya. Usa imuha sa imong asawa ka 5 taon mo mga bit ba? Mao to ang comment ni Oscar Abaydog no. Gamiton daw ang 1:5. Matud pa ni Oscar Abaydog. Salamat kanimo Oscar Abaydog sa imong pag-comment o sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Paul G. Manito, ay idol, salamat sa mga drama nimo, makalingaw jud, makawala og kapoy. Naa jud di ay babae idol nga dili makontinto og unsay naa sa ilaha, kita lagwapo mo patol dayon. Tinuod jud ka Full G no kay naay mga babae nga ingon ana no. Salamat ay kanimo Full G Manito sa imong pag-comment og permis sa imong pagpaminaw pirmi pod sa ato nga drama no. Salamat jud kay kanimo diha. Ug pasensya kayo. Karon na ta nakabalik og upload. Si Ma'am Crislin Tapaw, makapaghahay sa nang jud ko sa manintalay og sa dali ra matintal. Ha ha ha. Makatawa ko kay maskin ako naakaagi sa mga kaagi pod nga nas mga drama. Salamat kay kanimo Ma'am Crislin Tapaw sa imong kanunay jud nga pagpaminaw sa atong drama o pasensya jud kay ma'am no. Ngay lang ko ninyo sorry nga tao jud tang wala naka-upload sa atong mga drama. O kini atong i-upload karon. Dayon na pud tagbalik ma'am no. Inaot nga malingaw na pud mo sa atong mga drama. Si Richard Isko, hala lingawa kayo og daghan pang lubi. Salamat kanimo Richard Isko sa imong pag-comment no o paminaw sa atong drama. Si Annalyn B, lingawa sa balhibo ay. Lingaw siya sa balhibo daw no. Matud pa ni Annalyn B. Si Lina Buna, ninduta nga drama idol oy, way undang nako katawa. Salamat jud idol kay nalingaw mi pirmi. Salamat pud kanimo Lina Buna sa imong pirmi pagpaminaw sa atong nga drama. Si Judy Primo, salamat idol sa pag-upload lingawan namo. Katawa ka. Labi na sa atong yaya. Salamat po kanimo, Julie Primo no, sa imong pagpaminaw, sa imong pag-comment. Si Edgar Palma, nice drama idol, lingaw kaayo mi sa lubi o palhibo, sige rami o katawa. Comment din no, balhibo no, nalaga na lingaw sa atong balhibo. Si Mary Grace Pamuga, salamat kay sir idol, lingaw sa lubi, oy, haha, mauna, giingon Marisi. Salamat po kanimo ma'am, Mary Grace Pamuga, sa imong pirming pagsunod sa atong drama o sa imong pagpaminaw pirmi po no. O sa imong pag-comment karon, salamat pud kay ma'am. Pasensya kaayo ma'am nga taw-taw jud ta nakabalik no sa atong mga pang-upload nga drama. Si Ma'am Marisa Hilwa nakatawa man jud sa kambal oy. Nakatawa pud maayo si Ma'am Marisa no. Salamat kay kinimo Ma'am Marisa naakapirmi jud ga suporta sa ato ang mga drama no, naakapirmi ka paminaw. O sorry kay ma'am nga taod-taod jud ta wala nakabalik og upload. Si Susit Palmiros, super comedy jud kaayo. Salamat kanimo Susit Palmiros sa imong pag-comment pirmi sa atong drama no. Si Nilda Yikik, mao diha pa tuga-tuga og pangabit impasud kay daghan punuan sa lubi lingawa kaayo jud. Tinuod jud no lingaw kay ito atong i-upload nga last na part 99 no. Salamat kay nimo Nilda Yikik sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Analisti, halaoy dapat jud dugayon sa bana para dili mangita og lain ang asawa mo gamit na lang hino og balhibo. Sakto jud no. Kamo mga bana din na dugaya jud ang iyong asawa para hindi mangitag lain. Salamat kanimo ma'am Analisti sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Si Danny Lopez, mat idol lingaw na pod daghan kaayong lubi. No. Salamat kay kanimo Danny Lopez. Si Alfie Lucina, lingaw sa drama, ang yaya kay ignorante kaayo, lingaw kaayo mi idol. Salamat kaayo, salamat po sa imong
comment o pagpaminaw sa atong drama. Si Vilma Amor, thank you again sir, super funny. Salamat kanimo ma'am, Vilma Amor. Si Jerome Lerna, salamat idol sa makadaghan, nalingaw kayo mi sa new upload nimo, more drama pa to upload. Salamat kanimo Jerome Lerna sa imong pag-comment o pagpaminaw sa atong drama. Helen Basil, thank you idol, enjoy kayo, lagpot laway akong gagaw kinatawa dire, waiting na pod sa sunod nimong upload idol. Salamat pod kanimo Helen Basil sa imong pagpaminaw sa drama. Si Bobby Karel, nice drama idol, more pa to upload, enjoy jud ang mga silingan diri ah. Salamat kanimo Bobby Karel. Si Topher Valdez, sige rami katawad idol, tamukan ko sabaw pag ingon sa bae nga ambi ang balibo sa manok, lingawa kaayo. Natabukan daw si Topher Valdez pag inom sa sabaw no. Joker juga ito ba atong gi-upload nga miagi no. Salamat kanimo Topher Valdez sa imong pagpaminaw sa drama. Si Cathy Bando, thank you sir, enjoy kaayo samot na atong gipakyaw. Unya sa lubi dayon samutan pud sa balibo samot jud ka aligri. Salamat kanimo Cathy Bando nga nalingaw ka no sa atong drama. Si Karen Baroy, pastilan dramahaway hunong nga nakong katawa. Salamat po kanimo Karen Baroy sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Ug si Romy Boy, idol huwat ko sa sunod nimo nga upload na miss kanamo. O karon Romy Boy, naka-upload na ko no. Ug salamat kay sa imong pirmi jud pagpaminaw sa atong drama. Pasensya kayo Romy Boy no nga tatao karon ta nakabalik og upload no. Si Algin Duyan, nice idol. Matud pa ni Algin Duyan. Salamat kay kanimo Algin Duyan sa imong pirming pagpaminaw. Si Efren Madrid, good morning idol. Salamat sa drama idol. Gikan lang ko sa Cagayan de Oro City pero karon sa kinabatangan Sandakan, Sabah, Malaysia. Security guard lang idol. God bless sa imuha. Salamat kay kanimo no. Efren Madrid, welcome sa ato ang palmay drama. Amping-amping diya sa Sabah, Malaysia no. Kung mao to mga listeners, tanan ka comments sa tuwa sa part 99 o ato nang sugdan atong palimay drama compilation part 100. Ako si Mona, ginaingon, nakasaman tuod ko sa akong pagkaasawa, apat ang tanan, tungod sa gihambi na mong kalisod sa puyo. Napuhat ko ang tanan. Mo kining nahitabos kong kinapuhin po mahimong, mahikaling. Nanay, gutom ko. Palitapan. Day, huwag ko'y kwarta diri, uy. Napamay buwad dito kao. Dunay bahaw nga kanon. Kaon lang dito og buwad og bahaw na. Manamang ko kaon og buwad. Panasad nanay. Ikinaw. Ay wala gitaon ko'y kwarta diri nak, uy. Paabutong na tos papa ni mo good. Sweldo man ron niya nak. Makakaon taron og mais nak. Ato lang ko sir lang lula nanay. Uy, ngayo ko kwarta palitan ha. Nahala, sige ta na. Kuyog ta na. Adto tas ilang lola ni mo si dad. Has kaglipaya taong inday nga akong gihatag og 10 pesos para palit og pan. Nidagan na istindahan, magpalit ka og pan bataa. Pait tabi aning pobre kay tanay, uy. Hasta pagpalit og pan, wag gitaon. Ay sweldo marong katoy nga imong bana, basig magdatog lami nga pagkaon. Kamay ra putog sweldo ros kadoy nay. Dako man siyag utang sa ilang trabahuan atong nasakit si Inday. Unya, kuhaan pas utang sa ilang kantin. Ay ako pa ikaw no, manglabada kasad para makatabang ka sa inyong kalisod. Kay dili baya sa tanang higayon nga kung musangpit mo na ako doon nagkuko ikahatag. Ako niyang ingnon sa daday nay. Ang akong amiga nga labandera ba, basig doon na siya kailang nga dato nga nangita po og labandera. Gamaya na nagsusubra sa sweldo eh. Pero okay ra. Nakakuha man sa ko 15 ka kilo nga bugas o mga dilata para sudan. Miasayo sa katring itlog. Apayets na ni. Aw, lugar lang bay. Lugar lang din sa eskina. Oh, lugar. Lihog. Bay kong doktor. Palihog ko. Tabang ko naon ni akong dabi. Ako lay da ining usa ka tring itlog, kining bugas lang palihog. Agi gamay. Naog ko, gamay lang. Ay. Salamat, bay kong doktor.
gutom naman ko eh. Inag-abot na ko sa bahay. Aw, ingnon ako si Inday mo na nga. Maglungag dayon, maglutog itlog ug buwad. Kay gutom na kayo. Ay, ngit na. Mao ba dong? Libo ka pinalay mong sobra? Uday. Pero okay raw eh. Nakautamang ko sa kantin og bugas, itlog ug mga dilata. Payat sa na day. Hala, bayran na narabas tubig o kuryente sunod adlaw da. Ay, sagdi lang. Mangita lang sa taog na ikautangan. Magluto sa kong kanon og sudan para makakaon na ta. Kay gigutom na ko eh. Basta ko day, gutom sa ko. Kaon niya ta ha. Human, turjak ta. Oo dong, magluto sa kong panihapon. Sige. Mao ba day? Magkikita ka sa imong amiga nga si Daday? Aron magpatabang ka, makakita og dato nga imong labadahan? Uy dong uy, lisod kaayo kung ikaw ray salikan. Kining usa ka libo nimo kapin no, kun gudo na naon. Sakto ri gid ni sa tubig ug sa kuryente. Unya, ang pamliti pa unya nimo og konsumo. Kanang gidani mo nga bugas ug sudan, di ba ba yan napaigo hangtod sa sweldo? Oh, sige day. Madara man tingali nimo kung manglabada ka. O dad lang si Inday kung asa ka manglabada. Ay di uy, ako ra na siyang ibili ni nanay si dad. Basta, buhaton yun ako ang tanan aron makatabang ko sa atong kalisod. Dato nga biyudo, day? O, lagi day. May kinang muhatag og suhol basta labada na hisgutan. Labi na kun magpatoy siya ka. Day. O, day, uy. Pero amping lang nga dili mo mahibaw-an sa iyang mga anak. Sama na ko, guol kay ko nga, wala ko makalabada sa tiguwa nga biyudo. Kay nasakpan man mis iyang mga anak nga nagturjak me. Uy, kalain ko di mo, day. Labada ramang kang imong tuyo. Nga magpaturjak mang pod ka, ha? Hala ha, bigaon kay tiguwa nga ha. Unya, kung musugot ka nga mapaturjak ka, muhatag magdako. Inay ang suhol usa ka libo ay hatagan kag 3,000 day. Diha pa gani ka usa nga gihatagan ko 4,000. Mao ba? Guol kay ko nga wa na ko makapalabadas ila uy. Kay nasakpan lagi mo siyang anak lagi. Biyudo man agud ilang amahan kay nagtuo man sila nga akong gihukukan ang ilang amahan. Pero wa gyud na ako buhata. Nagpaabot lang ko kung pilay ihatag taon. Di lang ko ana, day, uy. Ano man? Labada ragi ako, eh. May bana taon ko, eh. Oh, ako bitaw naman sa kuybana. Pero madarag yun, uy. Kay kwarta na gud. Unya pag yun tayo ang tiguwang bisag magtangkihod na. Magtangkihod naglakaw tungod sa edad nga senior na. Tuskig ya pa. Taas niya dako pag yun. Murag kang jig yun. Li ang imong lipay, day. Lipay ka kay hatagan kag kwarta. Lipay pag yun ka kay super kaayo ang gidakoy. Di lang jud ko ana, day, uy. Uy, Labada ragi ako, uy. bahala ka, uy. At na, tultulan takas ilang bay. Tana dayon, day mo na. Kita ka ng dako nga bay. Kanang green ang color sa gate. Mao na ang bay sa idaran nga biyudo, day. Hala, katako gud silang bay. Tato gyud ay kaayo sila. Lakaw ka, adwa dayon. O kanang lalaki nga ni duol sa gate, kana ba? Pag umangko na sa biyudo nga siguryo. Ay, sige, day. Moadto ko. Mag-doorbell ko. Apply kag libentira sa akong tiyo. Oo, unta dong. Nakadungog man kog istorya nga, wa na kuno siya labandera. Tulo na kalabandira ang napotbol diha sa iyang mga anak. Doon na mo higayon nga muanha ang ako tao mga igagaw. Sakpan mas tiyo nga. Giturjak niya labandira. Putputbol taon. Kalabandira ng putbol. Guwapar ba ka? Bida. Sus, turjakan ko sa kong tiyo ba? Ayaw, ana dong. Uy, may bana, biya taon ko. Ayaw pa, bida. Bawa na ka Uy, pagpanglabara, gyud akong tumulong. Sus! Imong labar yun? Oo, uy. Bida. Maro yun na, ha? Oo, nakadungog manggod ko nga. Nagkinahangalan mo og kuan, Sige, sige. manglaba. Ay, sige. Doorbell dia, doorbell dia.
sir. Human ako og lapa. Salamat ha. Ay, day. Kuyugit ko sa kong kwarto, be. Ha? Kay tuwa dito ang akong kwarta. Kuan sir, anhilang ko din magpaabot sir. Ay, kuyog lang na ako. Gunong sa ka ba? Sige na. Kay pakapinanta ka og suhol. Ha? Usa ka libo man ang akong isuhol nimo. Pakapinanta ka. Tanas kong kwarto, day. 10,000 pesos? Ihatag ko nimo kung magpaana ka na ako. Dugay na kung wa na babae day. Wa na ko makaana-ana ba? Sige na, muna. Muna tayo mga Oo, sir. Ay, sir, ayaw. Ay, lang Tanas, pagsagak kwarto. sir. Tanan dito ka. So I fade. Laban na nga akong gikuan. Kining inindot ito. Sir, ay, nagkikit man. Sir, ay, paano tayo, sir? Gaan. Ang gagalang, Gaan lagi ka humana-ana ba? Umot mo, bilib. Ako didindi. I did it. Sir, hindi mo man nang gipahikap ang kamati mo. Alam ko po, sir. Hindi na naman ang takuan na, sir. Taas. Hindi na ni madasal. Ay, mo, mas nalagit ko, sir. Agay. Much Nganong lami man gyud ang ginadili. Nahilabtan yun ko sa dato nga biyudo atong higayon na. O gitinuod yun niyang iyang saad. Gahatagan ko niya og 10,000 pesos. Kaya man siya matagbaw na ako. Gihatag yun niya ang maong kantidad. Ako lang sad nga giing na ng akong bana nga kita kong kwartas kalsada. Nito man sa taon ang pobre. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, di gyud matagan usahay ang swerte sa tao. Kay kung manguyab ka og pobre, ang kwartahan ang musugot ug mauyab. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga di gyud na ko mahimo nga mahikalimtan. Mauba ba istong? Igbo ka ng bag-o nga katabang nila ni Ma'am Rita? Kanang biyuda nga kwartahan? O bay, ganahan ko anong bag-o nilang katabang bay kay sa tanaw na ko bay. Buutan ang bayhana. Kinsa ganito nga nanan niya bay? Nilya bay Nilya. Nilya. Nagkastorya may anong babayhana. Dihang nipalit kog ay sa ila. Nilya day nga nanan niya ha? Nilya. Nilya. Anhanaw niya ako magpalitan og ice bay. Ar makadiskarte ko ug mapaduol ko ng bayana. Sagdi lang bay. Basta mag-istorya may usaban ng bayhana, ako siyang ingnon nga naibog ka niya. Para makauyab ka nagbalik uy. Kaya human mo magkabuo ka ng imong uyab, wa ka na gyud makauyab ug balik. Dool na lang ko sa bahay nila ni Ma'am Rita. Mayo ang taog katong nilya nga ilang katabang ang gawas. Inipalit na kog ice. Kay palabtikan ko dahil ni istorya ba. Mayo! Mayo, papalita ko guys! Ayo! Ayo! Pila ka buki mong paliton nga ice, no? Agoy, si Ma'am Rita maning mitubag. Akuan, duha lang ka buok, Ma'am Rita. Kadit lang ha, kay magkuha ko. Ay, asam ditong ilang katabang di ay. Oy, gwapo! Ay, Ikaw magutay ning magpalit. Kadiyot ha kay ablihan akong kamay nga pultahan sa gate. Di ana dong istong unsaon man na nimong ice? Mag-inom mo? Ay, dili mamoy. Para tubig bugnaw lang. Di man ko mo inom. Di arang bayad oh, ma'am. Ni araw. Di lang na nimo dong. Basta ikaw, libre. Libre? Salamat kay mama. Ma'am, kining kuan ba? Asa dito inyong katabang nga sinilya? Ikaw lagi nagbantay din eh. Ito as merkado. Akong gisugo og para lutoon nga sudan. Kining ma'am,
iing na niya si Nilya mama nga, manguyab ko niya ha? Mao ba? Hmm. Ibog day ka niya? Oo, ma'am? Ay, tanara ba na ko anang Nilya, no? Virgin pa yung taon na. Na, basig imo lang unya ng binuangan, ha? Uy, di taon ma'am, uy. Kung iya kong sugto ma'am, seryosohon ginako na siya, uy. Kabalhibuon din ni magdughan istong, eh. Ay. Ay, magod na eh. Gusto na ako sa lalaki. Sige, magkagtutok sa akong dugan, ma'am. Sige, ma'am, uy. Ari na ko, mama. Bye, ma'am. Kanindot yung gakson bata. Balhibuon kay dughan. Wala takog lawas niya. Taas og barog. Kalamig yung kabayan. Hindi kaya na raban akong makatilog. Sex. Unsa? Si Istong naibog nako? Ay, lagi day Nilya. Kung musugot ko no ang imong amo nga, si Ma'am Rita, pamisitahan ka kuno niya. Dawi, ala no. Ibog sa piya ko anang Istong. Sige, patuan na siya sa amo. Oh, sa ilang ma'am, good. Ako lang inon si Ma'am Rita nga may mamisita na ako. Nay si Baistong ay. Siya nang nagpaingon din eh. May noon nga niya siya. Aron, anin lang kanya panguyaban din niya. Daoy, ato na ko eh. Masuko na tas Ma'am Rita nga dugay ko nga nabalik nga yung gisugo sa merkado. Ni ana si Baistong gay. Pabuta ka dita. Baistong! Ay. Bay. Bay. May hapon, day Nilya. Dito ba ako sa ilang Ma'am Rita, nagpalit kog ice. Wa ko na ka dito kay gisugo ka ni sa merkado. Ay, niyaay mo na akong gipalit sa merkado. Karni nga baboy. Day, mamisita ko nimo ugma ha. Bisugot mo to si Ma'am Rita nga, mamisita ko nimo. Karon na lang siya panguyab, Bibay. Ha? Tugay kay ning ugma, oy. Ayaw, basta masuko si Ma'am Rita nga. Dinhiran ako sa panguyaban sa daan. Basta ugma, day Nilya ha. Manangid naman ko ni Ma'am Rita. Ugma man to. Okay naman siya, ha? Ugma day ha, Nilya? Mao ba? Mamisita si Istong ni mo ugma sa gabi. Oo, ma'am. Ingon man to si Isto nga. Nanangit na kuno siya nimo. Oo. Naghiskot to siya na ako nga manguyab ko na siya ni mo. Okay ra ko eh. Pero di ka pa pwede nga matubang niya ugma ha. Kay maipahatod ko nimo sa probinsya ugma. Sa ilang manang sita. O sa sunod adlaw ka na balik din, okay? Sige, Ma'am Rita. Sige, ma'am, ato na ko. Kuya, ganda ka upasakay sa terminal. Ari lang taagi sa ubos. Ato lang taagi sa ibabaw, ma'am. Uy, aron maagian ako ang bahay nila ni Istong. O ako siyang imnon nga. Sa ubos taagi. Tana dayon. Aron magkasakay dayon taog taxi. Tana. Adto na kasi lang, Ma'am Rita, ha? Aron na misita kas iyang katabang? Oo, tay. Mayon ta og subton ko ron ni Nilya da. Kaya na ba yan ako nga wa na makahumol tayo eh. Ikaw do, lupig ka na ako do. Sige kong humol na ng uyab na kong tindiras merkado ay. Basag babahong lang si pero dara. Uy, tay, ikaw ha? Ipatyan ka ganis bana na tay na. Nakadungog ra ba ko og mga tabi-tabi diha nga minyo ng imong uyab sa merkado. Barbeda sa kagamay tao sa banay. Buang siya na ako, labuyog ko na to na. Ay, ikaw tay ba? Ang minyo magituyuan mo eh. Adto na ko eh. Unsa? Wa day din si Nilya, Ma'am Rita? Ay, oo Ako rin ni aron din histong. O, abi mo nakadungog kong istorya sa una. Nga, nakagusto ko na kadako. Oo, pero dato man ka mamoy. Di may tabo nga sugton ko nimo nga manguyab ko nimo. Pero nakagusto gid ka na ako, ha, Istong.
O nakahuna-huna po day kag panguyab na ko. Oo. Good mao. Kisugot na ta ka istong. Payo ko istong. Kidugay na kay ko nga. Ito og lawas ng kalipay. Tana sa kwarto. Nadayon. Sipa. May nahitabo gid na mo ni Ma'am Rita, higayon na. O kami gid ang nagkadayon, kauyab gid ni. Hugot ba guys, Ma'am Rita? Uy, mura pagdaga nga, perti pamuguta. Askang ngami agad, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Winona. Ginaingon, walay sikreto nga dili mahibaw-an. Matago mo man kini pero mugawas gyud sa insaktong panahon. Mao kini ang lahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong kalimtan. Winona, hain ka! Pa, naunsa ka? Pastigan, si Giovanni o si Sopronio nagsubagay. Unya? Atua, uwa nga sila, sige na. Ha? Masabi akong labot kung magsukmagay sila pa. Ay, nagatinubagay ang duha tungod nimo. Unsa? Hey, Sopronio! Bakit ako na ninyo? Bingan naman mo! Sulti sa dinod Winona. Ano mo diwa? Nanguyab si Sopronio nimo. Di ari mong naong eh. Tingnan kay pangano eh. Sopronio. Unang uyab! Da! Mamakapag ang buanga ka? Unsa ko sa kadyo ha? No? Nauya pa man? Uya pa man ming nanguya pa ko Winona. Di pa man minyo. Uy, buang! Hanggaw! Pangitag babae nga imong panguyaban kanang way tag-iya. Sa buti mo ipasabot nga ikaw rin tag-iyang Winona ha? Uy, ay kalimot ba yung Giovanni? Wa pa kay papel nga gigunitan nga imo ng asawa sa Winona ha? Nga ikaw rin tag-iyaw, ikaw na ang bana niya. Ay paghinilas-silas niya! Ay, ginuot ang gapas Winona. Agay. Alawana sa di mo eh. Awa o, nag-isi ng imong ngapil sa pagsukmagay ninyong Sopronio. Ay, naglagot pang ko niya gud. Pero niyang panghambog nga. Nanguyab siya nimo. Asa may resulta ron, nag-away noon mo. Di ko gusto nga doon laing manguyab nimo. Grabe man ka Giovanni, oy. Uyab pa manggutagod. Sakto man si Sopronio nga wa pa kay katungod nako. Sa ato pa! Okay na nimo nga panguyab bang kaglaing laki? Kung atong balihon be, ako sa'y manguyab o gaing babay. Okay ra ka? Ha? Okay ra, oy. Ano Uy. taon di okay? Uy. Total wa ko'y katungod nga masuko og mangangko nimo. Di pa man ta kabana? Winona! Winona, unsa ni katinuod? Ang unsa man pa. Mamay naman kunos Giovanni nimo. Ha? Wa man si musulti na ko anak pa. Ay nakasulti mi siyang ginikanan. Og mas gabi kunos na mamay. Hala, wa man ko sultihiin ning Giovanni, uy. Ay, sorry ka ayo Winona ha. Gusto lang ko nga ma-surprise ka. Nga nang wa man ko nimo sultihiin ni Jove. Ay, time pa ha. Ay, klaruhon tani. Aon sa man. Dili day ni inyong kasabutan nga mamay mi karong gabi una, ha? Ay, surprise gani pa. Oy, hala. Batiya ni mong surprise, oy, Giovanni, oy. Ay, mawaw masad mi si mama ni mo ini. Ay. Diyos, gani? Una? Uy! Giday ka malimot ako. Kung naman ka, uy. Okay ra. Oh, ikaw una. Samot magkakagwapo. Oy. Buyag, minyo na ka? Ha? Uy. Ako minyo na. Pero, nagbuwag mi after 1 year. Wa na mi magkasinapot. Ito nga mi sa mong conjugal property. Mi balik ko Pilipinas. Sa young and free, single, and ready to go. Wa ko'y lingaw, Giovanni. Kuyuki ko, pi. Ang kuan una kaning. Ay, kung palipari pa. Dali
Dali na pa. Kimi nga baya ko ni mo. Let's go na. Kung sayop sa kong nakita. Ha? Pita. Chubani kitong pag-ul na check-in ng motel nga ako gitrabahoan. Yay. Kinsa mo tabayhan ng kuyo niya. Ay. Ha? Ang binuang siya. Oh, ang binuang ko ay. Urbida. Kasluno na siyang binuna. Oh, kasluno na ay. And chicken is this. Laing babae ko yung niya this motel. Gusto. Aron ako gimaprobe nga si Giovanni itong pagkulang ni chicken. Unya. Unya na kong pauli. Bisag duty pa ko. Maniid ko kay pati kinigipuhat niya da. O bati oy. Luoy kay Swinona. Luoy oy. Murong kong nabuang ni. Hala no. May nang mahibaw po Swinona. Nani-chat si Giovanni niya. I miss you so much, Giovanni. Galing una. Mag-short time lang ta. Di may mo magpaugma ta rin eh. Opa, sa tagbawan ko di mo, Chon. Pasluno naman, Eka. Okay ra, is. Wa pa ka maminyo ka one night stand, Chon. Miss you so much. Ay, sa imong pagkamananap. Ang ilagam sa imong afang. Ikaw na ko. Ay, gusto ko mahawas, Miss Cobre. Giovanni, halipaya ko. Tabawa ko, Chong. Something to get that I can't come back. Nganong labi man gyud ang ginadili. Ayaw biya kuya mo ba ha? Gidili ba yan ining hotel ang pagkopya sa record sa CCTV? Basig, mawagtang og trabaho ini ha? Oh, sus. Di na may taboy no sa kay ikaw pa. Bitaw, salamat kayo sa iyong paghatag na akong pabor sa akong gihangyon mo ha. Nya ato na ko. Okay. Ha? Diyan sa ka. Porbida ipakita ko ni Kang Giovanni. Kung butin na siyang nakiguan na istansya sa usa ka babae nga wapa ang ilang kasal ni Winona. Ugma na ang kasal nato sa. Ugma na gyud Winona. Excited na ko. Ako dili. Nga naman? Tungod kay di na kumupadayon sa pagpakasal. Uy, ayaw good pag-joke-joke wen. Dili ni joke, Giovanni. O pagit ang makasal pero naghimo na kagsa. One night stand kani una nga imong ex. Kinsa ba'y nagbatakag tabian na ha? Muri ka? Natural. Kaya wala ko nabuhata. Huwag yun ka ha? Wala lagi honest pa. Honest? Honest. Bakuna ni mo eh. Ano ko ipakita ni haog tan-aon tag honest ka bagyot. Oh, tanawa ni. Video sa... Kinsa may... Naay nga sa motel oh. Ikaw ning lalaki nga naggakos sa hawak sa babae tang nigawas mong duha sa ka-room sa motel. Unya, mamaka ka pa, ha, Giovanni? Baka kun ka, layo ka. Uy. Salamat kaayo ha, Sofronio. Kung wa pa ang video nga imong gipakita nako. Hangtod sa hangtod ko himuong buang ni Giovanni. Wawa lang ko ni mo, Winona. Buotan mo ka. Ikaw na sumbong ni Winona, ha? Giovanni! Giovanni, gusto na, Giovanni! Nausa man ka! Sumagay na! Gusto na, ha? Hinay na! Ang kuna na lang nga sa ni mong imong gihimo, ni-cheat na ka nga di takasal, unsa naghano kung maminyo ko ni mo, makamatagba og usa lang? Ha? Huwag yun ay forever. Huwag bagay sila si Daniel o Catherine nga 7 years silang uyab. Tapa ka, ha? Lalo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. May na lang kay samtang sayo pa nahibaw na ko sa tinuod nga kolor ni Giovanni. Why ayo nga himuong bana kay nagtapaglain bisag kaslunon na mi ig one night stand sa ex-girlfriend. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edgar, ginaingon, ang bana nga butan, kung dunay babae nga mutintal, makasa, gyud lagi. Ang pagpakasa, di usahay mabalbaran. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi nga, di gyud nako mahimong mahikalimtan. Lah, ang among nang silingan nga si Mila. Na sa day, naligo na sa puso, kailid silang bahay. Uy, agoy. No, iyo magikuot niya ha. Kang lumiag ni bayhana eh. Bisa minyo na, lamigad. Oh, tikot pa kayo glawas. Oh, tigiwalis pa niya yung sinina. Oh, wow. Ang iyang boobs nakita. Kautog pa sa duha niya ka boobs. Dili parehas akong asawa nga medyo yat-yat na. Puti ang dugan ng bayana eh. Puti kayo. Indot kay boobs bayana. Oh, wala. Oh, niyangad siya din eh. Sa bitana sa among kwarto ni Lorna. Uy, wala. Baliwa lang ko niya. Nga nagtanaw niya. Walang gid siya. Nagpadayon lang kaya pang nagkuot sa iya. Gipakita pa niya yung boobs. Mura ko alam niya nga nagtanaw ko. Nanasado, iyan ang sanggikutan niya. Nausap ni Pia, nag-iubo man niya yung shirt. Huwag na, nagpanty na lang siya. O, iyan na tanan. Kalami ginin bayana, eh. Siga lang mata ay nagpanti ko. Klaro kaayo ang siga niyang mata bisag wa ko natanaw niya. Luguron ka pa ning ako ah. Moatubang ko niya nga maglugod ning ako. Hello. Agay! Sa mga uy. Ikaw dihang naligo noon sa... Ay dong, naunsa ka man, mingaw man sad uy. Di ba ni agianan ang kilid sa atong bay? Nga nasa ni adiri atong puso. Okay ra uy. Bisa na. Edgar ay. Ang pana ang Lorna. Sige, magpanaw ni mo. Ay da, pasag din na siya uy. Puros na taminyo. Kung nakakita siya na ako nga nagpanti lang, baliwa na to niya. Minyo man na siya, doon ay asawa nga kapahimungtan. Ako gayang kaibgan nga may bana naman ko. Habi. Kung wa ko makadungog na misangpit si Daning eh. Himilang nga naligo. Wa ko kabantay nga di ara di siya sa pikas kilid nga nagtanaw sa iyang asawa nga naligo. Kakita ba kato siya na ako nung nagtanaw ko sa iyang asawa nga naligo. Paitay. Hello, Dong! Uy. Oh my God, naman ako kaliko. Humatang ako! Ay. Niso na sa among kwarto ng akong asawa. Ngayat-yat nag-boobs. Dong, Oh, hawak Lord. ko. Nagpantin ako. Misud sa itong kwarto. Oo, bitaw. Nagpantirig ka na eh. Ubo na ko kung pantihan. Ha? Oh. Uy, day. Awat dong, may nako'y panty. Wanay happy ng ako. Ay, sus, mayusip ba yan eh. Kakuuton ba yung buhi ni Bayano eh. Gawas nga. Kuuton kayo, lupyak pagid. Uy, lami. May gigit sa sintana eh. Paduol na eh. Ay, sige na makatutok na ako, uy. Na, Lami ko dong, no? Uy, lami kay gaday. Lami kayo. Kaibaw lagi ka. Sakto lagi yun. Lami ka na. Alili. Manghigta tas katre. Huy. Takar akong gana. Ha? Manghigda na tanan. Uy! Sura, ungaron na imo eh. Maglisod Bikangkan pa, Bi.
Lisod kayo. Ni-split naman Oh, gani. split na din eh. Biskut ba yan? Maglisod cute ka. Lisod ka na. Mangitaon ka. Tagpa, ipatong ako ang samputs online. O, kana, Para patungi. mapantang si mong baba. Sige, sige. Lisuro eh. Daoy, nasa namang kuha na niya tong online. Uy, naurot naman Oh. yung taong sudani. Uy, kadiyot, patungtungon sa nako. Sige, sige. Dan, dan, Kana. Pangilan na ako, ulan ako samput. Ay, kana. Bantang tayo. Hurot sa tangkulan na po. Kabukulan. Hurot. Bi, ini. Plastar na. Sina? Ini, oh. Sana all. Kalami. Sige. Kiyog maayo. Nakalami. Kalami. Ay, mamatay ko sa kalami. Nakabuhi man. Bi, nakabuhi. Agay! Ha? Sa nabuhian? Ha? Nakabuhi. Sa lagi nakabuhi, oy! Sige na kung yan diyan sa kalami. Magbuna na ako sampot. Ito ang ulan. Oy! Ano imo mo dyan gibuhian? Oy, kadali ba? Pangilan ako, balik ko ulang akong lupot eh. Sige na, panayon ko. Sige na. Ay, gipuin ako ay. Diretso mo lang ako nigkuha ng ako, abi. Di, ha? Di, plastar na, abi. Diretso. Sige, go. Isud. Oo, Isud. niya na. Go. Isud na. Nasuod na, oy. Kalami, nasud na di. Gani, hara. Sige. Kalami. Kabuya, oy. Katulogin ka kasi dong. Ikaw, kapila. Ay, tako ka, usara de eh. Oh? Pero okay ra de. Ang importante ikaw nga, malipay ka ha. Lipay kay ka. Lipay gid kay ko dong. Lipay gid kay ko ay. Ay, way, ayo ginimpanan ako eh. Sige lang tiko ko ang iya ha. Emila? Oh. Ignore mo kang sinuktok yan sa problema mo, ha? Muta na pag sa problema na ko. Na problema ko sa imo nga sige na lang tiko ko. Agay! Ha? Sayang kaayo. Bagon ako ligo. Mo pat ako makaihi. Pero ang imo, murag manok nga gidunlok. Jesus. Am-ami, be. Am-ami. Eh, unsa man nas bagam-am? Oo, napiro-piro rin mo. Ata na sa kwarto na. Tara na, am-ami na. Ay, kaapoy kapyut-hapyut ang imo dani, oy. Kasuway na ko og hapyut-hapyut ana. Inay mo mata, matugno og samot. Kaapoy ang imo. Diha na ka, oy. Oo, asa mo ka, day? Day, dali, day! Oy! Hala ka di, oy. Day, asa ka, oy! Unsa man hinuon ka, oy? Imo pagbiyaan, rin. Balik, rin! Day! Day, nilihok, day, day! Hitawa, day! Gora namang huyatid. Matug lagi hapon nagbalik. Ay! Kapoy di mo dani. Si Edgar. Sige man na siya pamuso. Kung maligo ko sa among puso, kilis among bay, mamuso ginang kanahan, suwayan ko na tawhana. Lamig na kayong ikaunugahin. Mo ba, undo bayot? Ay, lagi, Gorwe. Nakita mi ni Mila bago ni Nastindoon. Ni, kung itis, J-Buds. Itis J-Buds, ha? Misulti siya na ako. Itis J-Buds? J-Buds mo na akong tawag ba? Lagi, si J-Buds. Misulti siya na ako. Misulti siya gusto ko na siya nga, bapa, kung ano magpatarok ni mo, ha? Ha? Saba ka rin. Ay, bisig binuang di bayot, eh. Patarok, good. Jir, good! Huwag ka kayo nagtarok? Jir! Uy! Iyari yun nang ipaklaroin. Unsa man siya, ang iya ko ng bana, wa na'y ayo. Sige lang ko na og tiko ko na
Ko kuno permis Dani. Kuno ni Simbana, kining ako anon. Usa man ang imo, ha? Mulihok akong gana. Mapaong na lang kung makakuha na ni og kapito. Ala, uy, kundot no. Sige. Ato anak ko si Mila, ha? O akong ingnon nga. Nakita mo sa gawas, makita mo, ha? Sige. Makita mo. Inusultihan nga makita mo sa gawas? Ako sultihan. Ay, sige. Kay lami ng bayana da. Ha? Tanaw na ko no. Bukdo kay ng gubos. Si Bukdo. Bukdo, ha? Bugdo? Bugdo. Ay, ano bugdo, gutahon? Bugdo na ba akong ngayon, di? Ay, miningiro din yung sa una, bagot, lami nang kay akong, ang akong nahuna ba, lami nang bugdo kay gubos. Kana, o kana ba, agtangon kayo? O kana, agtangon. Gusto niyo musuway og babae nga bugdo og bantang ba? O, kana. Sige, lakaw na, adto dito undo bayot. Ing na siya nga, magkita mis gawas. Ing na siya kung asang dapita mi magkita sa gawas. Ha? Sige na, undo bayot. Mila, kini, bugduwa ini, oy. Bugdo og bantang ini, kini agtangon kayo. Sige pa, nagbawa ko. Sige pa. Ako yubo, ha? Ay, hala. Ang yubo, ano? Ni Gibaw. Gibaw. Kani, ha? Ayaw ko nito. Katuski. Kadako. Bugno sa ikaw mo. Kainin siya kong baba. Agagagay, apilang imong nipon. Kahot sa imong baba. Uy, nag-ibidyo kay ako. Lahiging ako kasawa nga. Dako kay baba. Imo, lami. Uy, gabay kay baba. Gad mo agwanta, Edgar. Yan ko ng imo, Edgar. Sige, yak. Sige. Shhh! Muna akong gipangita. Murag mabingat ako. Sige. Drive me crazy. Sige. Drive me crazy. Sige. Amitay ko nasay. Mila. Nganong labi man gyud ang ginadili. Pas kang tagbawa na mong duha ni Mila itong higayon, ha? Kakuha gud mi kapito. Sana all. Pagkaw man, wala na. Lingo-lingo og yung nakuha, oy. Naluya in taong nakuha. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edgar, ginaingon, dili lalim kung malayo nato ang ato asawa. Makasaha kita, mahal pa nato siya. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili ginako may kalimtan. Mao ba di? Ato kay assign sa kabuhan sa imong amo sa iyang gitukod ng kumpanya sa Manila? Mao ka na dong, pero matod pa ni sir, nga mga duha ka buwan ang kuno ko niya nga ibutang dito, mintras wa pay mga trabahante nga mga apply. Paita niyo eh. Malayo na day ka nako og duha ka buwan. Ibaw karabagin ako day. Halos kada gabi ko mutukaran og gana day. Mayra pud nga malayo ko nimo kadiot dong uy kay pirmi lang manghang ning ako uy. Halos kada gabi magug kamo anak na ako ugod. Sana all. O lami pa inang butanga pero di ko ganahan na ng kada gabi sad uy. Unya day kanus amo ka mo larga? Sa sunod adlaw na dong. Sige. Gikan karon og hangtod ugma. Birahan te ka og maayo. Mo na day. Inam ko para atos kay aron tas ko blahotay day. Dong Edgar. Uy, si Mary maning naglakaw nga niya paingon din hisbay. Ngano man ni siyang mura manig hubog nga naglakaw. Mura manig katumbahon. Manaog ko silong be. Sugaton ko ning bayhana. Saan mo kayo nahitabuan ni? Mura manig luya kay linaktan? Unsa? Ingon ana day nahitabo, maong luya kay ka? Nya misibat kas inyo? Wala gi maoy. Sibat ako dito maoy. Sibat ako sa bahay. Kay si Edgar ay. Abi kay mularga naman kog mas Manila. Gisigyan sa kunya kudkud oy. Inang buntag, tulo ka raon ang gibira niya adto. Nya pagkarong human paniud to, gibirahan na sa kunya kaupat.
Ako'y gikapoy, maoy. Nanghang, nagyugmaayo ni ako, aay. Mao nga ni ako sa inyo, ani kong paway. Oh, grabe ha sa daning Edgar. Uy, dapat untang lalaki man untay unang maluya, pero siya mura man lang di ay uwa. Ay, ulagi maoy. Mura lang siya gwa. Kung ato kong mahigdas bay, sigurado man yung birahan na sa ko ato niya. Maoy hang, nakataon kayo, maoy hang, nadyan kaayo. Plus dako pag nugtaas pag yun ang iya. Nasa mo to kahang, maoy. Uy, nindot. Uy, kulba ng bana ni mo, Dayda. Kaktos anhing papa ni mo. Sa usa ka buwan, may lag makaana to na kong kausa or kaduha baron. Ay, mao ba ma? Oh, nindot ng bana ni mo, kugihan. Pero kapoy sad maoy, daoy. Mao kita na akong gusto maoy nga kanang panagsara ko anaon ba kay sumol nang halos kada adlaw na lang sad uy. May lagi kada adlaw ba kausara ko niya birahan. Nga sa usa ka adlaw, labing minus man ang kaduha. Kapoy sad maoy. Aw, kana noon iniglarga ni mo ugma. Makapahuway gid kas dungkal anang bana mo. Mao lagi ma, pero karong gabi klaro na kay ni nga birahan na sa guan niya kadaghan. Kay larga nagkukuog mas buntag. Aw, kundi ka gustong birahan kag maayos mong bana rong gabi diri na las bay higda. Ay, ayaw lang maoy. Tagan na nako siyang gusto karong gabi pang last na bitaw ni. Nala, sige. Relax lang usa dire. Tigom og hangin. Aron ninig kagabi kung birahan kang Edgar, bahalag pila pa kadaghan. Doon na kay igong kusog. Pahuway sa dito sa kwarto ka. Asa naman nga akong asawa Largan na ba ugma? Human ako birahe to. Human pa ni Udto. Nilakaw man wala mo balik. Pastilan. Hapit na ba mo gabi tuwa ito silang mama da. Tuwa gito ron. Tuwa si ninyahan. Kinsa maning Mayana? Uy! Si Lirma! Niya sa paingon ako. Hi! Nakabalita ko. Malayka ko ng imong wifey o mas Manila. Edgar, uy. Ano ka, uy? Gitutukan manggut ko nimo. Lain kay kanipis ba yun akong sinina? Sihag ako ang boobs. Ako magbra. Basta akong panty, sihag kaayo. Klaro ka? Lami, aning Lirma, Salamat. Kimingon ka og lami ko. Nakadungog ko bisag hinay. So, no? Karon bakit ko makadungog ni mong miingon kang lami ko? Unsam day ato ni mo day Lirma. Biyan ako be. Kay nagdain man yung ginawa ang taong kung natanaw ni mo Lamian ni mo Ay, ang sa pa naman tukayan, birahi din ko. Nagpaabot ko ni mo, Car. Sige na, Edgar. Lirma! Abi ni mo, Edgar. Dugay, nagit kong naibog ni mo. Sa ulitaw pa ka, daan ako may pagtanaw ni mo. Abi mo, sa ulitaw pa ko. Uwaw, ko ni mo. Kay, nangihi ko nga, di agas yung mga tubangan. Nakainom ko itong higayon na. Mao ba? Oo, lagi, kay ko. Basta sad ko malimot ato ay. Ug usa na sa hinungdan nga gusto ko nga magkarelasyon ta. Aron makatilaw ko sa akong nakita nimo. Ay nalang pangandoy nga makatilaw kayo ning ako day, Lirma. Okay ra man ba? Okay ka ba kababae day? Basig na, ambot lang ka, mabungkag tingali ng imo kung maigos ako. Ha? Sige, diya ka na Lami ang sambog niya, oy. Edgar, kadiyot lang! Mag-istorya na ta! Edgar! Dawi. Huwag na siya maminaw na ako. Di ko na magpatugot-tugong tilaw siya, ha? Basta mabungkag ko nung ako.
Mohino na ako ang gustong tilawan. Kanang mabungkag ang ako. Doon na kalalaking miagin ako, Edgar. Pero wag yung ayo pulos. Kay dili pareha kadakang ila sa imo. Ikaw gyud ang gusto na kong matilawan. Ikaw, Edgar. Mao ba? Huwag hapon siyang mama ang imong sawa. O, lagi pa. Muli ko kuno siya kung itong taod. Adto ko siya mihapon. Nga ba? Laklawan to siya kung nga, di ba? Oo, pa. Mabitaw nga, gipirahan ako siya og pagkabuntag. Kaupat. Ha? Kanya pagkaudto, tulo. Usban ko nirong gabi una. Pila? Basig kalima na po. Upat, tulo, 5, 4, 3, 5. Gawin. Sure, magtarong kaya sinuunay mo. Urbida, taasan, hangin, lampuan mo kunin mo. Kuha ka ng 45 ba? Ha? Urbida, ako sa karoon, luya naman kasaon na. Sa kaluya? Basta mo liro no. Dirahan ko ni hangtod ning kadlawon. Nga? Buntagan ko na. Bahalag, magtakian nag-ulit to sila. Naman niya. Nalabi lang itong airport na maglakaw. Magtakian na. Pabinaw na ko. Katong naglakaw ba nga, dagat suga postiba sa unahan, tarawa. Imo itong asawa, naglakaw pa doon sa inyo, tarawa. Kini ay bugha ni ron. Aris ako ba? Ay, pastilan. Biliban ako, anak ka eh. Taas kay hangin. Lupi bang mahan? Mao ba pa yun? Ay, lagi dahil Irma. Milakaw na ang asawa ni Edgar nga. Gikuyugan sa duha niya kakauban nga mautok ng airport. Luya, kay gnaon tay. Maragibirahan ni Edgar maayo. Yun. Ingnan niya si Edgar, ha? Nagkarong gabi, ikon mo lihog ang iyang gana sa sex. Ako lang usalin his spy. Pato siya, ha? Ay, dahil Irma. Nga, uy. Muna yung sulti? Ay, lagi, Gor. Kung mutukar ko nung imong ganarong gabi sa sex, patulang ko kasi ila. Kasi nang usa. Ganahan, hindi siya magtilaw sa ako. Oy, hasta kung nasa mutilaw ni mo, madidiha ko, Bing. Sige na, Gor, sige na, dong. Mo. Istrangan niya ko sabay. Ha? O ingnas ni Irma. Nagkarong gabi, pagtuon ko siya sa ila. Ingnas siya. Karon dayon, bayot siya. Edgar? Niya ka? Tinuod ko di ang gisulti ni bayot na mo, anhi ka? Tungkol kay gimingaw ko og sex. Galihang buntag pag ani milar kang imong asawa, gimingaw na dayon ka. Gabi, ha? Lahi ko nga pagkalalaki dahi. Lahi ko. Gusto kong halos kadadog sex. Kadadog nga ako gusto eh. Ay, lang gapos na din kagbangaw ko eh. Ati kasi mo kwarto eh. Ati lang. Sa kwarto ta. Para rin Irma. Ay, ikatak ko kita ng kanahanap eh. Lapit na na eh. Lapit lang kita na. Tanang dayon dito. Namang tarong lang ko. Padak ko kasukol niya. Pakaging ka. Ay, kana. O, di gusto ko. Asawa. Di dito musik ko. Siguro ka. Tinutukan siya. Masukol kita. Style ko. Dog style ka. Sige. Kayo. Dog style. Talikod na po. Sige. Sige. Dahil na. Dog style.
Birahe! Bombahe! Nganong lami man gyud ang ginadili. Matod pa ni Lerma, gibati ko niya nga diri siya nako na virginan. Ubilip ko niya. Kay okay kay siya bisan kapila para ko bilang sa kadadlaw. Isa kadadlaw pa. Pag una sa kong asawa, ako na siyang gihimo nga kabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lumber. Inaingon, dili ko gusto nga mawa ka nako. Apan kay mao may imong gusto, ihatag ko na lang ang imong kagawasan. Mao kini nahitapos ang kinabuhi nga di nako mahimong ay kalimtan. Mao na ni Ron, giing natabitaw ka, nga ayaw unag isurrender ang imong banderas, imong laki, kay wa pa mo makasal, apa ni hayang kagyan! Isaan man siya nako, Beng, ayaw kong pakaslan. Pero kalit lang nga na siya managad na ako, ma. Inabalik na ko nang iyang uyab gikan sa gawas. Ya, ilala na dagway ni mo! Muna ni Ron, wala gyud tay mahimo, ana. Dalan man ang maong babae, di adto gyud mo pabor ang laki. Kung nahibaw pa lang ko nga iraday kong buwagan, may pagsi-Jimboy na lang akong isugot. Mas bayo pa. Kaya katong Jimboy, klaro, kaya itong nakagusto gyud to nimo. Sagdi lang, ako lang unya siyang ingnon nga wa na mos imong uyab. Ayaw lang, maoy. Wala ba ako'y agtang ikapataas nga to niya. Di na ko putli. Nakuha na sa makadagan ang akong lawas sa salbahis na akong uyab. Dili na ko angay ni Jimboy, ma. Dili na. Tuol na ko sa bahay na ni Mercy. Mayon taong, iyan ako rong sugtunda. Aron, hingpitan na ako nga malimot si Alambir. Malimot yung tingali ko niya. Kung makauyab na ko. Kung sugtun gani ko ni Mercy, pakastal ko dahin siya. Jimboy. Mau ka na, Mercy. Kung sugtun ko ni mo dahi, karon yun, mamalaya dahin ko ni mo dahi. Magpakasal ta. Umante ka pamalayan. Ang tinuo, Jimboy, may uyab na ko. Bago pa na ako siyang gisugot. Apan, uwa bagit siya makahilabot na ako. Bisan ganit sa pagako, sa paghawak, wa pa. Oh, kung mau, sige dahi, sugta ko. Buwagi siya. Sige na dahi. Ikaw gid ang akong gipaabot nga manguyab na ako. Kaya nakagusto ko nimo. Apan, unya alanti ka sugton. Buwagan una na ako ang akong uyab. Balik lang unya karon Domingo, Jimboy. Unsa? Wala gyud ba dyan? Pabina. Kita mis ka Lumber ba ganiha ba? Og mato niya, buwag na kuno sila sa iyang uyab. Ang padayo nga kuno sa panguyab niya. Iyari kuno ka sugtod. Sayang na ni mana. Tinul ka? Bayan doy? Wala, gen, sama ka eh. Bisita niya karong gabi ha? Ay, ako na ingon nga, bisita ka, okay? Sige. Mamisita ko niya, bay. Di na lang ko maparang sa pagpaguyab ni Mercy, eh. Sugton na ba unta ko niya da karong Domingo? Pero, hindi akong balik niya, eh. Si Lumber, siya ang kupong yaban. Kaya siya akong gigugma, bay. Siya, bay, Andoy. Naunsa ka man taon, oy. Kana si Mercy, klaro kaayo nga wa pa na makaagi og laki. Siya ang uyab ba? Pero pa, si Lumber, siya ako gimahal pa. Unya, kung nahilabta na siya sa una niyang uyab, unsaon naman ang ha? Kana kay gusto siya nga mamisita ko niya. Klaro lang yun nga sugton ko niya. Ay, lagi. Pero nga kung giingon mo ba, nga basig na bugha na siyang uyab. Unya ikaw, okay ra nimo nga bulhang na siya nga igana ninyo. Bida. Kana ra bang imo taon sus? Utitod kanak Unya gadto yang uyab nga ang iya murag baktin kanako. Mura na ang unya nagdugkal kag hangin. Basta si Lumber akong uyabon pa. Si Lumber gyud.
Tinuod kagaw, Andoy. Mamisita si Jimboy na ako rin gabi eh. Ikaw lagi kay mato niya. Hangtod karon gusto kay siya muguna ni mo. Kay mahal ka niya. Okay ka gunaon. Okay kayo. Okay kayo. Salamat nagpabilin padigapon niyang gugman ako. Purpida. Sugton ko na rin siyang gabi ikaw. Hagdon ko niya dayon og pakasal na. Sugot tayon. Tay sagaw. Hmm. Nahilabtan na kasi mong uyab, no? Oo, kadaghan na kaw. Mga 1, 2, 3. Ay na lang. Ay, di na ako kahinumdum. Basta di na ako putli kaw. Pero, sa dili pa na ako sugton si Jimboy pa. Sultihan ako siya kaw nga dili na ako virgin. O kung dili siya mo padayon o panguyab na ako, o di na lang sad ko mamukos. Ako may nangagawa ng klakiya, gaw. Ikaw pananglit ba? Okay, masimboy niya, magkauyab mo, kasal mo, no? Ya, okay rin mo nga. Siya mo ba na ni mo nga? Iyahagab, tape. Ha? Tanaw na ko ng iyahagab yung tiki. Ha? Gamay kayo. Itaw, toko, hao, kahit ako pa. Pero kita kasi iyahagab mo't lang. Huh? Muro yung tiki na ginuktok. Ina ni mo gaw, eh. Lagi. Gamaya sa danang tiki gaw, tiki, yun. Oh, lagi. Okay, magkani mo siya mo pa na. Ha? Galabel? Ha? O ya, gabagay ko. Okay ba ni mo, ng muro tiki? Binta-bintahan niya ako kaya tanawa, muro tabili. Sapa dia gaw, eh. Wa masad kuroy ko mag-apas anang gidakon gaw. Diba? Basta nahigugma lang ko ni Chimboy. Di na ko iksapayan kung unsa man nakagamay iya ha. Sige, nahaya. Ha? Mawang kayo mo gusto. Hinoon, andun na si babae nga magkapasa na. Importante, gibahal ya. O gihigugba niya mga laki. Pagkaamaw yun ning Andoy, oy. Supura naman sa nang murag tiki kadaka ang kang Jimboy. Ay, kinalog naman ang istoryaha, oy. Nagtusa tingalis kaw Andoy ma. Nga ma-discourage ko kung tinuod man nga gamay ang kang Jimboy. Dili gyud dinuon. Basta higugmaon lang ko ni Jimboy og dili ko niya pagutman. Okay ra gyud ko anak ma. Kana maunay husto nak. Ayaw pag-apas ananda ko, oy. Kung unsay ihatag nimo sa Ginoo ada dawata. Murag parehas gyud tag batasan nak. Katubitaw sa anhing tatay nimo. Gamay sa tong iya ha. Pero happy raman sa kuay ko uban niya. Mutrabaho man sad ang ihang duha ka kamot og dila. Motong okay ra kasad kayo ko. Kugihan dito aning papa. Basta uy, sugton gyud nako sa Jimboy. Sugton nako siya ma. Salamat dahil, Lambert. Salamat ang gisugot agi ko nimo day. Kana kay nakita ko nga matuod kayo nagmahal ako, Jimboy. Pero Jim, may isulti ko nimo ba? O ginaot nga dili ka mapugnaw diri nako. Ang bahin ba sa gisulti ni Andoy diri nako? Ha? Nilabtan ka na sa una mong uyab? Mao ba? O ba na buot mong gisulti ka nako karon? Ha? O Jimboy, dili na ko virgin. Mahal ko ikaw, day. Busa, dili ko isapayan kung dili ka na putli. Mahal ka, day. Kana ang importante para nako. O gangi ko lang, sukli o pagmahal o gugma, dili ka na ako, day. Isaan ako, Jimboy. Karon nga uyab na ta. Dili na ko mulingi paglaing laki. Dili na ki-Jimboy. Nalingaw ka ba sa itong pagpanoroy, day, Lambert? O, Jimboy. Happy kay ko sa itong pagpananaw og sini. Dayon, may atutaog mall. Nangaon ta. Unsa mamaulit na ba ta? Dili una ta mo uli, day. Check-in una ta hotel, day. Check-in ta. Ako lang yung pindutan taxi driver, ha? Na magpakatutog motel. Ayaw lang sa motel dong. Gusto na kaayo. Sa bahay na lang ta. Ako ramang usaron sa bahay. Isa ni mong lips, day. Salamat sa mga kumatong. Alibe, hubuhan ako ni
maning imong panty, ha? Hala, Yan naman ka. Maramagkat na siya. ano maning imong wa, eh? Mani, dakong. Kabuk kami. Dagang nga man daan, eh. Ano manig, basta ba, eh? Kain sa kay di man nga. Siyempre, nakatugong iko. Okay, Lain kay ka ay Okay na. tinabaya ko ni mong hangko. karon, ay habuon na akong break, ha? Sige. Hala, butiki! Sinuod! Pero kumapa ko katilaw, tiki. Tinga, at minahalay ta. Una ko imang tiki, ha? Kana, sige pa rin. Cute! Karon na, marusin akong imo dahi, ha? Umano, Lamos ba na ni mo, uy? Piling akong liyo. Cute! Uy! Pinilikuan mo. Ako nalikuan. Kini. Ipasag. Kini. Tirahe! Bombahe! Isod na. Dali, uy. Naghuwat na ko. Ay, uy. Agbinsod. Kapon mo na ko idugal, uy. Lain na, Mafil. Tiki. Ay, pakapinay ka na tuhod, uy. Dakan ko ni Ron. Salamat, Mercy, nga imo na kong gisugot. Salamat kay Day. Kada tungod kay mahal ko kayo ikaw, Jimboy. Gigugma ko ikaw sa tibok na kong kinabuhi. O dili ka magmahay na ako. Kay virgin pa baya ko. Ako kining gitagana ang akong kaputli diha nimo. Salamat, Day. Salamat, Day, Mercy. Kitawat na tanan ko. Gagamay rang iya. Hindi ako kibuwagan. Nangayag yun siya laing babae nga virgin, ma. Ay, dili ta makabasol niya. Kay kita bang siya babae nga kanang musakar sa iya, ha? Nasa nimo nga nagpahilabot kas lalaki nga way gusto nimo. Waon ta ka magpahilabot. Sana na nako gamay iya. Nya dako nagako, ah. Sige, sayangas gugmang Jimboy. Wa ko sayagi sa iya kay gamay ra baya to. Ang iyang gugmang akong gisayangan, ma. Gisayangan ko sa dako niyang gugma. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Gibuwagan jud ko ni Jimboy. Kay dili niya madawat nga dili na ko putli nga iyang giuyab. Ako'y gisayangan sa dako niyang gugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luis. Ginaingon nga kung doon na kay babae nga wa kay gusto nga imong mahinaykan, imo na lang yung pakaslan kung masudlan ang tiyan kay imo maning tinuyuan. Mao kini hitabo sa kong kinabuhi, ako mahimo nga mahikalimtan. Oh. Ay, puting ba na? Asang gawin? Doon na kay babaeng pakikitaan sa downtown tay. Ako nakaila sa simba ko ba dito sa Santo Niño. Ano ba, ha? Hoy, paminaw, ha? Paminaw, kaya wala na bukol nipon. May isulti ko. Sa man tay? Kung kinsa magay ng bayan ang imong pakikitaan, ano na? Oo. Ha? Kung mauyab mo siya, tunayan niya yung bayan, ha? Ha? Sagrado na mo kaya ang dapit din nagkaila mo. Ha? Simbahan man ka, simbahan. Busa, ayaw yun nagbinuang niya, ha? Utay. Dili na ako mahimong binuangan ng babae ron tay. Dili na ako magbinuang. Konsugto lang ko ni Arian. Siya na akong pakaslan. Salamat ha. Nawa ko ni mo Indiana. Abi na ko di nakamutong na. Nakita man ako nga buutan ka. Mao ba ta kapag sa gusto nimong mahitabo nga makikita ka nako? Kala na. Mangita tagdapit ka. Magkasulti tagtarong. Asa man ta? Sa simbahan ta? Manimba ta? Di tama to simbahan.
Aw, asa di ay? Dili na maong dapit nga. Gusto ko nga magkasulti ta. Mga tutag, plaza ni siya din. Hita tayo plaza. Ato tayo dito magsulti. Sige, tana. Unsa? Mao lang tinuod ay Arian. Nakagusto ko nimo. Kung sugton lang ko nimo, ikaw na akong pakaslan. Ang tinuod, Luis. Nakagusto gid unta ko nga ako ba? Dugay na ko nga gusto makabaton og uyab. Pandi pa magud musugot ang akong maguwa nga manguyab ko kay matud niya. Siya sa ang una nga magminyo. Una ko musudok uyab-uyab. O di na mo ta magsaba sa iyong maguwang. Ang lantas gawas mag-abot pirmi. Aw anak kita pa dong. Kay madlok man ko nga dumi lalaki nga mamisitas amo kay masukupan siya. Sige. Di lang ko mados inyo. Sige. Oo, steady ta. Usab ta, ha, Ariana? O lagi. Sige, kisugot na ta ka. Gidawat na ng imong gugma. Yes! Ha! Salamat! Salamat na, Arian. Dagang salamat. Di ta mo lang eh. Ako ka lang. Pagkaakong ko ni Bayana. Para ba ko kasuway? Hinayin lang ako, hinayin. Hinayin ka na. Ako tasa, eh. Nata, manggawas na din na. Sige, kay. Basta mangita na po ko ni ate na ako. Bitaw, ha? Ganina rin kita din eh. Bitaw, eh. Ano? Agay. Sakit man ibaro. Akong tala lang. Maanad ka na. Saan? Manggawas na din na. Aga ka sa kupi kay sakit ilakaw. Okay. Mukuyog lang ko naman sa inyo, ha? Ato bangon ako sa atin mo. Ako sa inyo nga, pamayan ta ka. Aron, makasaltas labing madaling panahon. Dili ko, Luis. Arian! May nahitabo na nato. Nga, di ka gusto nga pakaslan ta ka? Di lang una na ko pagalitan si ate na ko. Basi ko sa iyong buhato na ko kung may bawas siya nga. May uyab na ko. Nga nahilabtan ako. Unya na lang. Basta di na ta magbuwag. Dili lagi. Ay, suti ka na tayo ng bayhana kung sa imo. Basawa, ay. Ilusinto mo niya sa pagkababay? Siya na kitay. Yan akong pangasawoon tay. Ako sa sunod yung tita. Dadas siya sinis ato. Aron may mamat ko na siya. Oh, tay. Dadon ako sinis ato. Aron maila-ila mo siya. Maubagaw yun? Nagaw ayaw pa mabdusi ni mong uyab. Uy, mintas wapan siya plano nga dadul ka na sa ila. Uy, wapatihan ka na siya magawa. Kung pamabdusan ni mo, wapan siya masayod nga. Uy, doon na din na siya uyab. Bright, ika gawnyot da. May punto ka. Utok gamitin gaw. Pamuso lang sa. Anto sa yung puso. Ang maayo, bahatol ka, no? Magpalit ka kondom, ay. Kondom? Parapin ba? Magapin ka, di-check-in mo, usap mo. Bright, tagin mo! Muso lang sa muso lang. Muso ka doon, ah. Ingulaan na ang buhaton ko. Age? Ansay imong paliton, gwapo? Palit ko kondom, day. Kondom. Ha? Para gamiton nimo sa imong uyab, gwapo? Oo, day. Para dili sa mamabdos ba. Kung ako pa imong uyab, no? Dili ko musugot nga mo gamit ka, ana. Magpaborot jud ko. Agay! Kay gwapo gud ka. Bisan og suwayan pa. Ha? Ikaw? Nida. Nyaw sa man. Unsa man kang oras nga mo-out ni sa parmasi nga imong gitrabahoan, ha? Kay balik ko ta ka. 6 p.m. Balik ako, ha? Paabutan ta ka. Uy. Ay, akin na. Katibo ako. Hindi pa. Uy. Mauni ang inyo?
kining tungod sa giunungan tang taxi nga atong gisakyan? Oo, mao ni dong Luis. Ug bukos ng akong hukom, iatubang to na ka ni ate. Bahalag masuko siya. Kadili ko gusto nga mawakan ako. Sige. Ako ray bahala nga mo tabang nimo. Kung babag sa atin nimo, nya masuko siya, nya iya kang dapatan. Babagan ako siya. Tana. Manaog tayo ng taxi. Uy. Ikaw ang maguwang ni Arian? Ikaw ang uyab sa kumahon? Oh, no! Tayo pa man nagkailan mo? Ate, siya akong uyab. Si Luis. Dili ko ba sugot na mapagkasal mo? Ako pagkasli Luis. Kay mabdos ko. Agay! Huwag ikaw ang amahaning akong ginabas. Pastilan, kining gugmak, makaguul, mapaitika, huna-hunaun, kawalay nada. Kang disgrasyaha. Ang babae nga akong napamablusan nga wako'y gusto, maomlay maguwang sa kong uyab nga si Arian. Wako'y nahimo. Ang maguwang gid ni Arian ang ako napakaslan. Pwerdeng hilak ni Arian Hasta ko. Pwede na kong hilak sa nakasal ko sa babae nga wako'y gugma. Pastilan. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Solen, ginahingon, ayaw tan-awang kagahapon, ang ugma ang angan ng tawon, ayaw pangilan, ayaw pamakak, aron dili ka mahitong pawak. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dako mahimong mahikalimtan. Wow! Kanindot og sakyan nga naghatod kang ate Solen ay Kinsa naman sa naglakihang nailad niya? Tiga nagibit-bit ni ate na mga grocery siguro na. Nay, asa man ka, Nay? Di ko gusto makigatubang sa imong maguwang, Jinky. Nay? Inday, Jinky. Kadiyot lang ate Salin. Ate, dawasan nga kumahagibit-bit Ambi ate Salin, be. Nanay? Naasa sod, ate. Ate, kinsa naman po nang naghatod ni mo? Siyang bago na kong uyab, day. Maubati? Nganong waman siya muuban ni mo? Nganong naraman siya sa iyong sakyanan? Ay, igo lang ko gihatod anak niya. Naghatod ni inyong mga groceries, Chinks. Oh, ate Sulin, tiguang lagi na siya, laki. Siya makatubag sa atong kalisod, Chinky. Si Nash na mao'y makatabang na to. Yung mahawas na yung dapita. Ikaw na sulti ni nanay ha. Yung malakaw ko balik. Dadon ko ni Nash sa iyong beach resort. Sige ate Celine, akong sultihan si nanay. Sige, di na ko magdugay dahi. Ikaw na mahipang mo ate man ni nanay ha. O ate Celine. Kaswerte ni ate Celine, uy. Mayon tag matuman ang giingon ni ate nga kanang tiguang, mo'y makahawas na mo ining dapita. Hello. Tuan na sila si ate. Nay! Nay, gawas na di anay. Wala si ate Sulin. Mibiya na sila, Nay. Dili ko makatugot kasi nas ang mapuli sa akong dapit. Nga numero 1 drug lord ng dapita. Pakitaan ninyo si Nas. Kung inyo makitan, matiyan ninyo siya. Sige, malagaw na ka mo. Yes, boss. Kingas. Roger. Roger? Yes, boss. Gusto kong ikaw ang mutira ni Nas. Gusto ko nagdadon ni mo siya sa akong atubangan. Paningkamutan ko ka na, boss. Ayaw ko sultihan ng paningkamutan. Buhatang gisugo ko ni mo, Roger. Oh, boss. Dadoon ko sa iyong matubangan ang ni Nas. Sukad karon ang ikan mo puyo uban ako, Sulin. Ha? Kamingaw ko din yung dapitan, Nash. Layo sa mga kabayan, ug. Nga napagdaghang mga lalaki, ug pulo sila nagtaog mga armas. Nash, ang sa kamandi ay? O sa imong negosyo? Usa ko ka drug lord, Sulin.
Unsa? Kung dili basta-basta nga drug lord, ug swerte kayo ka, kaibog ko nimo. Bisag unsa imong pangayoon nako, akong ihatag nimo Sulin. Kinuo ko. Usa ka drug lord ang akong nauyab. Nagkabata man ang uyab ni Bossing Nas. Wa para ba? Puti o mamords. Peter. Uy! Uy! Wala! Uy! Uy! Sana niyo! Stop! Diray pa ka ta! Animal! Dahil gumagaw ba nga? Nagbantay sa may gate! Kuhaan na niyo ka ito ah! Awas! Sulin! Managot ta! Di sa bagay naglatag sa akong mga sagop! Ang saron! Mo na kinayagig kahitlokan! Paano mo kaya ka ba? Okay! Animal kini si Roger! Kain mo siya Ping! Pamikibawos, basta siya doon sa kwarto. Kabati lang may boto-boto. Puro ang kaduwa mo siguro to. Ulo, pero wala yung boss me. Di patay to si Roger o si Das mo nakapatay niya. Dili! Ano siya bot? Para kaya may kabalakan niya. Dagang salamat sa mong pagluwas na mo. Pero nga nakipuhat mo kini. Matod mo sinaligan ka dinero. Kesa ka na sa dinero, ha? Ayan sila negosyong Sir Nas. Ikaw, kinsa ka? Ikaw bagong asawang Sir Nas? Oyam ko niya. Bago lang ning nakaila. Lumaw ba di ay? Roger, namili ko rin imong kinabuhi. May traitor ka sa inyong grupo. Bugay na ko nang andoy nga moabot ni Higayuna, Sulin. Unsay put mong ipasabot? Babati, sugin lang ko ikaw sa tanan. Kung kinsa o unsa ko. O si kinsa kini si Sir Nas sa akong kinabuhi. Unsa? Ikaw? Oh. Anak ni Nash? Gamay pa kong bata, anak kong gihatag Boss Dinero. Kadako ko sa kamot ni Boss Dinero. Gihimo ko niyang sinalikan. Nga naghatag ka man ni Nash nga to ni Dinero. Ko'y gihimong bayad ni Papa Nas. Kang Dinero aron ibilo sa asawa ni Dinero. Nahimong kabit ni Papa Nas. Unsa? Oo, murag nilihok si Papa. Kain ko. Roger! Nagkaila malaki siya ni mo. Ngan wa ko nimo patya. Kay gusto kong makauban kita hangtod sa katayon, Papa Nas. Ayaw kong sampitag papa. Dili ko na ikaw anak. Anak ka ni Dinero. Ikaw kong amahan pa. O dili si Dinero. Animal. Traidor! Patigbabaw ginang pagkanak ni Roger gatos tinuod yung amahan. O sa akong baton. Nakatultol na si Roger sa akong hideout. Animal! Unsa? Mao ka na, Papa Nas. Gusto kong buundan ka na sa iyong pagkadraglar. May higala kong usa ka bangkiitang abogado. Sila mo katabang ni mo pag-ukas mo kinabuhay pa. Sakto ka, Roger. O sige, muundang na kung dining akong negosyo. Gipulaan na sa kong sinig tago sa balaod. O niya ako, Nash. Asman ko. Roger, ikaw na naibaw ni Sulin. Ako pa. Doon na sa prisuhan ng imong amahan. Gibilang ko na siya. Kita, mag-usaman tayo ng mingaw nga dapit. Kung okay ka, anino mo puyo ang imong nanay huwag imong isuon. Anining dapita. Mag-uwanda ang atong kinabuhi. Andam ka pang madawat na ako. Gikan ko sa imong amahan, Roger. Wa ko'y labot. Si Papa ang katag-iya ni mo. Basta, ako'y gibinlan ni Papa Nash ni mo Sulin. Unsan ko mga gihatag ko sa imong amahan. Ako usab kini ihatag ka ni mo, Roger. Gipakaslan ko ni Roger. Gidawat ko niya sa way pagduha-duha. Pauto mga listeners, atong palimay drama compilation part 100. Ginaawat ko mga listeners nga nalingaw mo sa atong drama, no? Ayon mo kabala ka mga listeners, ato dahil sundan o upload po, no? Ako'y ready nga pag-edit, mag-upload na po dayon tano. Salamat kay sa inyong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Kung sa akong mga komentor, salamat yun kayo sa inyo, ha? Naadun mo pirmi ka suporta sa ato, ano? O pasensya yun kayo nga karon na nakabalik o upload, no?
Ug atong pasalamatan katong tanan nga comment sa tuwa ug ato i-shout out no sa katong tanan nga comment sa atong part 99. Ato i-shout out si Joseph Bacaro, shout out nimo dia. Chris Dan Velia or Christine, shout out nimo dia ma'am. Dia sa Quezon City. Layo no Quezon City. Shout out nimo dia. Si Nick Nire, shout out. Si Judy Plastico or Jude Plastico, shout out nimo dia. Lorito Gakampang, shout out nimo diha. Si Ma'am Balbina Tapale, shout out nimo diha ma'am. Ug sa imong pamilya naa karon sa Butuan City. Si Sugar Santos, shout out nimo diha ma'am Sugar Santos. Si Berna Siroy, shout out. Si Oscar Abidog, shout out nimo diha Oscar Abidog. Sa imong pamilya, pag message lang sa ako Oscar Abidog pag na-receive na nimo ang t-shirt no. Si Folgy Manito, shout out mo diha. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out mo diha ma'am. O sa imong pamilya naas Cagayan de Oro City, Tapaw family. Si Richard Isco, shout out mo diha. Si Annalyn B, shout out. Si Lina Buna, shout out. Judy Primo, shout out mo diha. Si Edgar Palma, shout out. Mary Grace Pamugas, shout out mo diha ma'am. Ma'am Risa Helwa, shout out mo diha ma'am. Si Suset Palmeros, shout out diha. Si Nilda Yikyek, shout out. Si Analiste, shout out. Danny Lopez, shout out mo diha ma'am. Si Alfie Lucina, shout out. Si Vilma Amor, shout out mo diha. Si Jerome Lerna, shout out diha. Si Hilin Basil, shout out. Si Bobby Carrell, shout out. Si Topper Valdez, shout out. Si Cathy Bando, shout out mo diha. Si Karin Baro, shout out. O si Rumi Boy, shout out mo diha Rumi Boy. O sa imo ang pinalangga nga kalipin karon sa imong uyab sa taon ninyo diha. Mato mga listeners at katong ga-comment sa atong part 99. O paybalaw na ko mga listeners no, kini atong drama, Palami Ay drama nga mag-upload gapon ko og handumanan no para nga po yung kalingawan no. Pero wala kay ganahan sa ato ang handumanan no. Kay dito sila ka katanaw gapaminaw sa ato ang mga Palami Ay no. Makalingaw mo gud ang Palmi Idol no mga listeners no. O maghinahinay na putag edit mga listeners, hapit na to nag 1 hour mag-upload na puta sunod no. Ug ginaot ng malingaw na pud mo sa atong mga drama mga listeners. O uspo na ko mga listeners, daghan jud salamat sa inyo nga naamo permi ga paminaw sa atong mga drama. Daghan jud kay salamat mga listeners.